Ano? Okay. Mga duhaon na kilo. Grabe ka apil mo panungan. Ratsada na siya. Sipin? Uwang? Oo. Indang sila punta na siya. Wa pa na mo subida dito sa Suba Julba. Ah, nakatunga. Magigudong gabi nga dali kami. Kilo? Ito, naglaylayam ito. Dito sa dagat. Sa dagat lagi pero diha sa kanang tulay ba wala? Wala pa. Ay nga, di na po na malayahan diya kapag tindaghana kayong Nisalong si Ago. Sa isla. Oh, balik deh. Ipapirmahan na ni mo, te? Wa dia siya turdi. Ugma kami mo adto. Ikaw ray mo soroy anak san. Kaya na makaya na. No? Ay, kadlok dugay. Hadlok dugay. Yung sige, ipagkupasan. Yung pakuha ni Mila kay first February batch. pa gani. Oh. March. Salik ka. Unyaon sa may pagka first batch kung Marso na isa pasa. Karang February. Di Uba man yung mahikay. ato apil tata. Tata nga. Titiramin. Ano? Inform mi sa pati sa utak kay di man makalukat. Di certificate ng walay life, walay birth. Pa-register man. Boleh nanti dah saya minta. Sus, ayo ko nagdahom ga banga makapanabo ko. Nanti dulu pun bini kuana. Is kadaghan sa uwang ko. Balik ya darat. Mga kilo na. Bila ra man ka po. Nanti mau air. Timbang mesa. Magtimbang mesa ka ng kuan. Kanang ihang labasonon bitaw isda. Si Bini. Yon. Julen. Yon. Julen. Oh! Sabi kau ba mo dia? Nang uyab ni dia. Patimbang ko be? Ginulit ko yung saging niya. Ano diri ka nilang kuan yung timbang yun? Itapo ni mo na, alay-alay mo nagpag-iyam. Bula na meron. Isa may tagyan na diyan. Wala no. Daghan Kini na kay- lang. Mga duhaon na kilo na. Ha? Mga duhaon na kilong duha. Isa man eh. Binibirot siya. Kapal imong timbangan di ay. Naisulod! Ba? Sa Kini kisa na eh. Imuhan siguro na akinamas sa amuhan balay. Kini asa kini mo tipugon. Nalaya dahil si Ronnie dahil Carmen. Wala, oy si Bini. Dini bidik. Doon man lagi na eh. Ano uban-uban ko kay mag What? Grabe ka apil mo panungan. Ratsada na siya. Uwang? Oo. Indang sila punta na siya. Wa pa na mo subida dito sa Suba Julba. Ah, nakatunga. Magigudong gabi nga dali kami. Kilo? Ito, naglaylayam ito. Dito sa dagat. Sa dagat lagi pero diha sa kanang tulay ba wala? Wala pa. Ay nga, di na po na malayahan diya kapag tindaghana kayong Nisalong si Agot karon mo lagi panghingluan niya bakit doon siya kalaya. grabing saburan ng Bini kay kahapon nga. Kaya nangalangkat ang dayan ni Ronnie dia. Uno-uno. Uy. Daghan sa isla. Oh, balik deh. Ay, nangaya o yan. Ipapirmahan na ni mo, te? Wa dia siya turdi. Ugma kami mo adto. Ikaw ray mo soroy anak san. Kaya na makaya na. No? Ay, kadlok dugay. Hadlok dugay. Yung sige, ipagkupasan. Yung pakuha ni Mila kay first February batch. pa gani. Oh. March. Salik ka. Unyaon sa may pagka first batch kung Marso na isa pasa. Karang February. Di man Uba yung mahikay. ato apil tata. Tata nga. Titiramin. Ano? Inform mi sa pati sa utak kay di man makalukat. Di certificate ng walay life, walay birth. Pa-register man namo.
register din ka. Late register. O, pa-register late. Submission? Hindi man natin. Hindi. Di na maklaro. Kambaltasar na 9 gramos.